kumusta, kumusta, ano? Kana akong kilay, oh. Nito na akong kilay, nanay uhok. Sige na kagutangan, og katakang giingon ninyo, nga, Roslyn. Kumusta man tanan ako ning hinaot, nga anak ko mo, sa ayong kahintang, kung hainan ko na yutang karon, lay na kayod ang tanang gisaya, sa tiyo o kalibutan, nga nahadhad, sa nagkalaing-laing kanasuran. Ako ning hinaot, nga anak ko, sa ayong kang lawas, kanunay, kinangin niya. Kini ang inyong ginasarang nga isa sa hisyok. Wala yung hiyong sa kinahuhi. Kundi ang sige lang linga sa akong kagtingon ingonan usag kaninyo. Og ang akong nagahiyoon karong adlaw. Lakang kan dahil tahon dahil sa kasilyas niya akong ngit-ngit. Ang tahon dahil sa kasilyas. Nala na ninyo. Talaway ron. Okay na uhi. Asulay, nitawag ng gagkasaklang nga anak niya karon kaya wala ang kailaing na hunahunaan para halingan ako sila nga hakatawa nga wala ang ilahang kahingaw ingon na nasang akong kahingaw ako na lang silang gihakita ani ini o sila nang ingon kung dili ako no ni sakit dili ngan pero ang laway gatawad jud kanunay. Asulay, kanita nga tawag ka sa inghang nga handi nga tuwa sa layo nga tuwa sa hilihinas inahanglan nangita ka nga agi nga lingaw sila nga way ang inyong nakitaan ang akong kilay nga nito na akong nga uhok sa una wala kay kilay nga karon ako na siling utangan og gasolin sagol og laway. Ay ginawa ko ang nani ay dito sa atong lagka akong isusi ako'y duaw wag yuyutay na daot isag sa dugay nga adlaw ay kog nagawa na nga natunas og nawala na nagkahiling sa gihahon nga uhing saksi sa gungata dito nagtawo ang atong nga giwalaan natang duha lagkang handanganan sa gagngang gihanata. Mas na ay kaya trabaho nako nagkuan ka ng nanghid na ako sa akong mga handi nga kanang sunod na lang ako tawag ko ng anak ha kay nga no trabaho nako kasi lang giingnan nga nanggi nako ang ulot ningon ra taon akong ikaduha nga handi na pauli na lang diri oy kung nga na yung trabaho diha nanggi nga Latay laing nga ano siya. Oro to, daghang kain salamat ninyo tanan. Wala ka ginawa pa akong laway. Kaya tasan. Daghang salamat ninyong tanan ha. Ani ara ka kanunay sa inyong kiliran. Naron sa haglinga kaninyo kung ansa nga akong nahanaan. Nga sigilanan sa kinabuhi. Aka ginang isikat ninyo kay andang kanunay nga hinaw sa akong mga istorya sa kinabuhi. Hindi na lang ko daghang salamat og nga ayong adlaw ko natong tanan akong laway gito do ginta.